So, pahinamdam na ko ninyo. Nga, you only get to live once. Kausara ta mabuhi dire. So, ayaw og settle nga mahimo ra kang mediocre. Ayaw og settle nga mahimo ra kang ordinaryo lang ug wala ni stand out. Wala man gani kadawat og tarong nga sweldo. Wala pa man gani kinapala sa imong kinabuhi. Kundi igo ra ka ni agi dire. Unya naghimo og gamay kaayo nga sensiyo nga gitawag nila minimum. Pagkahuman ana nagkaanak nga namatay ra sad. Dili man hinuon daotan ang mahimong mediocre. Dili man hinuon daotan ang mahimong ordinaryo lang. Pero dili man sad hinuon daotan nga moasenso ka sa imong kinabuhi. Kung naa man gani kay higayon nga palambuon nimo imong kinabuhi, then nganong magpabilin ra man ka diha. So mga igsuon, dili lang ang purpose sa kinabuhi ang mukaon ra. Dili ra ang purpose sa kinabuhi ang moinom ra unya diha na lang katulog. Dili na mao ang purpose sa kinabuhi. We are built for far greater than just eating and drinking alone. Wala ta gibuhat para mukaon ug moinom lang. Gibuhat ta para mulabang sa kahangturan. Mupatigbabaw ug labaw sa tanan. Mubuhat sa atong kinabuhi nga makabot nato ang tinuod nga kahulugan.